So, mga yung gabi kaniyong tanan, mga bata na nga una, nangutang in town ko sa tindahan. O bugas, nangutang ko. Mga bata, oh. May gani kini ni chat akong igsuon. Ngutang ko bukuan. Ako sang inot sad nako ang mga akong ipang-utang, noodles lang sa ta kay karong tataod ini kadlawon aw. Butlang kadlawon man kulong bagyo na kusog kay uwan ay. Pero nalibog ko wa kay hangin pero uwan kusog, daghan ang tubig. Tubig may daghan. Oy, pagtarog kaon oy. Tarungan na Andre. Tarungan ni Andre. Gitara yung duster. Pagpalit yan mo pamper sa bata ha. Mga bata guys, nangaon na guys. Oh, nasa God, natagsara na ninyo makita na kong anak si God nga. Mag-vlog ko nga, tagsara ninyo makitaan. Sila ra inyong makitaan ay kan. Tara man kayo. Unsa? Na mayong gabi eh. Oh, natag-as kay sila sanina kay wala may sanina. Ngaon ta. Ina mga onta. Noodles silang sudan guys. Noodles. Oh. Gad ikaw gad pag sinina gad ha. Umi ako anak unsa man ako anak Di payas mga bata. Kaon mo pag maayo ha. Oh, hutda na ninyo ha. Ang di ka hurot. Aw. Tagaig noodles. Saba Andre oy, suko na masuko god. Wala man siya nasuko nimo. Igihan sa dimo Andre oy. Wa man masuko oy, wa man masuko sa arkak nimo. Nangaon na sila oh. Pangaon sad mo diha guys, kami sa diri, mga sad mi diri. Iuna na ko mga bata. Unsay may buntag gabi eh. Oh, gabi eh, Rail na Israel na ko ako anak. Mo ni ra kong anak nga. Ang anak na ko nga wala pa mo ulitaw kani o kanis God. Si Janjan litaw na mas Janjan. Pangaon mo mga bata kay ang inyong papa ug mama wa jud ang nguan ay nang hatag ay mutay nanawag ko wa man kuno sila kasi wa man kasi si Archie ambot ang si langkuan imposible kay di kasi imposible kayo di kasi imposible kayo unsa may ilang kanon didto ha. Ako lang ba kanang manghatag lang bugas lang ba. Kaya mga bata dili kani pakanon man ako gud lang anak ko. Basta ako'y naa labi na ngay mga okasyon. Aw. Ano sila makuan yun sila ikaon Muna sila guys. Nangutang in town ko guys. Kaya niana man ako igsuon na. Pangutang lang diha kay ako'y bayad. Noodles nang tinot sad ko kay kung ako sa tong ablihan ng sardinas aw nahurot sad kana sa noodles sa kay upat ka buok akong giluto. Na ang bata kaon hindi kaon ko. Uli kaon man na akong bibi oy. Oloy lumion oy. Kaon man akong bibi mimins oy. Bibi mimins. Oh, pulonggo man ako anak oy. Napako anak ga Rail ay. Tambuliling, aman tambuliling be. Ara tambuliling. Ikaw magkaon. Ala guys kuno. Guys, mana? Tubig. Tagay sa tubig sa dito. Tubig. Oh, mga bata na ngaon Crack. Andre, mga anak lang chimchim.
napaay kaning usa kaning gamay anak sa ng chimchim nya kani siya anak nako. Nya kani siya anak nako, nya kana siya anak ya po ng chimchim. Upat ni kabuok ang naa diri nako ilang. Oh, nya mabdos man ilang mamaron, di na ko modawat. Dili na oy kikapoy ko. Dili na ko modawat sa iyang anak nga bag-o. Kung mga anak man siya di ko modawat. Og iya may ipabantay at ipabantay lang naslain ayaw lang ko. Kay nalipay kay ko kay na ako mga anak diri na nagko na. Na dako nam sa niyang gamay kaning si Mimins. Kani siya ba kani? Dako naman ni katong bagong katong di mututoy man anak ko. Ako may nagmatuto ana. Kanilang anak oh. Gagmay pa ni sa una, gagmay pa kay ni sa una. Basta ni ay, gagmay pa kay ni sa una. Ina ko modawat og bata. Kapoy na. Yan ipabantay na nilaglain. Kaya ako swinder na ko. Na lang. Dimge kabaw mo hatag-hatag, dimge kabaw mo thank you. Ingnon lang ganita nga wa sila na nga igtabang. Di ta malimot oy. Ako ni istorya lang jud ko kalimot. Ako pa giaway diri ko yawa. Sige ay bye-bye na mga ka-reels. Bye-bye mga ka-reels. Bye-bye.